Maayong buntag sa inyong tanan. Kinsay ganahan mo palit og langka? Niya diri sa kang Catalina Arps lang mo nga ri. Dahil langka igo ko ni para New Year. Dia pa diri. Dapat mga pinutos pa na mo diri ay. Mga depende lang sa kadagkoon. Pero kanin sila mag 3 sisters. Tulo sila kabuok sa usa ka pungpong. Nindot ka ay. Hello guys, good morning. Good morning. Kisay ganahan mo palit para karong bagong tuig. Langka ni siya guys. Sa usa ka pungpong tulo sila guys. Guys. Ay kay guys kitaon. O di apa po iwan ako maaprili guys. Ego gud ni para bagong tuig. Mahinog na ni siya. PM lang guys sa may gusto. Tapos igbaw na ni guys. Pero dali ra siya makuha. Langka mo diha, langka mo diha, langka. O guys, dire lang ko to bang akong pag-video sa langka. Okay, sa ganahan mo palit. Ngari lang mo sa luyo sa Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Dara dire ang amo ang bye guys. O guys, bago ka pa lang sa akong YouTube channel, please subscribe Catalina Arts. Bye bye guys.